Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto mata bayrag mata og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya, og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayday ikaw, O Kristo. Ang sugo ni Hesus nga dili gid ta manimalos sa nagbuhat og dautan kanato, mao ni ang gisaysay sa atong unang pagbasa nga gibuhat nila ni San Pablo. Matod pa niya, bisag wa mi mamakak, ginganlan mig bakakon, bisag nagbuhat mig maayo, nganlan mig dautan, pero wa gyud sila masuko. Nagsige ra gyud sila og padayon sa pagbuhat sa maayo. Mao ni nga sa atong tubag sa Salmo mga igsuon nag-ingon ta, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang timaan gyud sa tawo nga naluwas dili nang makabayad tas utang or makabawas ta sa nagdaog-daog nato nga di na ta daog-daogon. Mao gunay atong kasagaran nga huna-hunaon. Ang kaluwasan di ay gyud sa tao nagikan anang dili na ka mahadlok, sakiton, dili na ka masuko nga daog-daogon o kahabudhian. In short, makabuntog ta sa sala. Dili na ta matakdan sa sala. Pareho gud anang nakay sakit. Ganang nakay sakit, unsa may isulti dayon sa doktor nga dili ka mosikit anang mga lugar nga naay daghang mga virus, kay basig masudlan ka, musamot ang imong sakit. Sa ito pa di na ka maluwas. Kanus ama ka matawag nga luwas na ka, free na ka sa sakit, nga bisag mo tipon pa kas mga masakiton, dili na ka matakdan. Kay nana kay gitawag og strong immune system. Ana, pangutan ako nun ang imong tupad karon ing na strong na imong immune system. Kay kamura bang mga asawa, gamay lang si Piats Bana, suko dayon. Buutan man ka nga pagkaasawa, nganong nasuko man kasi imong buangon nga bana, pasabot, di pa ka maluwas. Mga bana, mausad. Mga asawa, magyaw-yaw, masuko usad. Niya ipasangil dayon nga, tungod ni nimo. Hasta mga ginikanan, ipasangil sa mga anak. Ako padri, magsige jud kog pangasaba, sige jud kog pamalikas, kay tungod ani ako mga anak, badlungon kayo. Ay, ayaw na, anay. Imo ra ng drama-drama. Pwede ra gyud na kana sila tanan magpakasa, pero kita dili mahimong sadaan. Mao na nga si Kristo nag-ingon gyud, kung naay mupugos nimo pagpapasan sa iyang karga, dubliha. Kung dunay mo tamparos nimo, dubliha sad, ipatamparos hastang pikas. Kung dunay mo ilog sa imong butang, ayaw na nagbawiya. Kung naay manghuam nimo, tagai dayon. Bahala naglibakon ka inighuman. Nga naman, aron kining mga butang sa kalibutan,
mahimong atong puhunan sa pagsud sa langit. Didto sa langit, wala na'y kasakit, wala na'y mudaog-daog nato, wala na say mangilad nato. Dinhis kalibutan, sagdai lang sana sila tanan. Total, malangit raman gyud ta. Mao nay atong sintrohon sa atong paningkamot. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong mahigugmaong amahan naghatag kanato sa tanang butang nga maayo. Malaumon kitang musangpit kaniya sa atong pag-ingon. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang perfect nga tao para sa Ginoo di ay dili ng tao nga naangkon niya ang tanan. Ang tao di ay nga perfect, kana di ay tao nga sama niya ni Kristo, kamaong mohigugma sa tanang tao. Sige, ing na imong tupad, ing na wa kay gidumtan ron. Kana peligro na, di na ka perfect, bisag summa cum laude pa kasi inyong eskwelahan, pero daghan kay kag kontra, dili ka perfect. Bisag kada exam 100 gyud imong kuha, pero daghan kay kag ikalagutan, di ka perfect. Muna matud pa ni Kristo, ang makapahimo natong hingpit mao gyud ang paghigugma sa tanang tao, buutan dili buutan. Mga tao nga atong higala ug mga tao nga atong kaaway or kadtong nagsigig pangaway nato. Ug tungod niini, ang perfect sad nga tao tungod kay mahigugmaon man siya sa tanan, manggihatagon. Mao na nga diri sa atong unang pagbasa, ang taga Macedonia nga nagantos og daghan kay kalisod nga financial ug uban pang kalisdanan matud pang San Pablo,
nagsigi og panghatag. Wa sila ba magsigig kwenta ba nga sila naglisod, nitabang sila lain sad nga naglisod. Gani mga igsoon, ang atong mga santos ato man ni silang giisip nga perfect, mausad ni ang ilang kinaiya. Sama ni San Roque, nanghatag siya, nya siya nagkalisod. St. Francis of Assisi, nagpakilimos aron manghatag sa uban nga mga makililimos. San Isidro Labrador, pananglitan, sa iyang pagtrabaho nga porting lisura, nanghatag sad sa iyang isig katrabahante. Pangutan-an sa di mong tupad, ing napulos magitaron naglisod, sige kag palit og sitiyo mopatukod tag balay sa mga taong way balay. Ana siya. Kinibitang ato mga proyekto dinhi sa mga miaging mga pamalit na tug slots, pulos-pulos magita naglisod, pero nakahimo tag nindot nga mga istruktura, mga proyekto tungod sa atong pagpanghatag bisan pag naglisod ta. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanus aman makadaig ang atong kalag ngadtos Ginoo kunwa siya'y sala. Ang kalag nga gitabunan sa daghang sala mag-ago na sa kasakit o kasakit. Pero ang kalag nga way sala magsigi nagdaig sa Ginoo. O kanus aman maway sala ang kalag basta magsigig higugma, magsigig tabang ngadto sa uban. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, mudangop kita karon ngadto sa Dios nga atong maluluyong amahan, ug moingon kita nga masaligon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kung mohatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. O kung mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka sulod ngadto sa imong lawak,
Unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita, og gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kaning ganti sa Ginoo, mga igsuon, mao gini usa sa atong mga panganduyon. Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, duna gid tay angay itanom aron duna sad tay anihon. Itanom nato ba? Mo nang niingon diri, ang nagtanom og daghan muani sad daghan. Ang nagtanom og jutay muani sad og jutay. Nya gihisgutan dinhi kanang pagkamanggihatagon nga ang tao di ay nga magsigig panghatag, daghan siya makuha nga grasya. Unsa may tumong sa Ginoo nga buuan man siya grasyang daghan, aron mosamot gid siya ka manggihatagon. Ngiling nga imong tupad ing nadaghan kag gihatagan ron na. Kita ra ba mga daw kayo atong tigomon. Dili na mao'y teknik ha nga tigomon ang pagpanghatag. Ako bitaw, sige kog sulti ninyo dinhi nga palit gid mong slot. Palit yung slot. Nya mas daghan imong palitong slot, mas daghan ang moabot nimong grasya. Mao na ni ang gisultis Ginoo. Palit ka usa ka slot. Unsa may mahitabo? Kana ra sa ibalik sa Ginoo nimo. Karon atong gipadayon ni og baligya ning slot sa Sitio para ni sa atong pagpadayog tukod og balay. Sa atong ginagmayng mga slots, nakatukod na tag ubay-ubayng balay, gatos na kapin. Karon, padayon tag tukod. Kamong nakatampo ani og sa uban pa natong mga slots, congratulations, mas daghan pa mog madawat. Ngano man, tungod kay matod pa diri sa atong ikaduhang o sa atong Ebanghelyo, ang nagbuhat sa tago para sa Ginoo, sama aning palit og slot, sama anang pagampo, sama anang pagpuasa, gantihan gyud sa Ginoo. Pasabot kini di ang atong pagpanghatag, kining atong pagbinuotan, wa tay lain nga tumong ang pagdaig sa Ginoo, ang paghatag sa Ginoo og pagdaig og himaya. Nya iya sa nang ibaws nganhin nato. Munang bulahan gyud ang tao nga mahadlokon sa Ginoo matud pa sa atong salmo. Ug unsa may atong kahadlokan, kanang din ata ka maong manghatag, kanang mahimo natang daw mahadlok unta taana. Pasabot tumano nato ug sundo nato ang pagkamanggihatagon sa Ginoo, kay iya sang tumanon ang iyang pagka manggihatagon o ganti nganhin nato. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang tuburan sa gugma o sa tanang butang, og moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo.
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano, nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila, kay ang inyong amahan nga nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay kon pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matud pa sa atong salmo, ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug ang kasabutan sa Ginoo usa na ni ana nahimutang aning pag-ampo nga iyang gitudlo nga ang kalan-o nato sa matag adlaw ihatag gid niya karong adlaw nga iya satang pasayloon sa atong mga sala, way limit. Basta magsige sa tagpasaylo sa nakasala nato, niya iyatang ilikay sa mga dautan, bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato, nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya. O ang atong kasabutan nga siya gyud, ang Ginoo gyud mo'y atong amahan. Nya matuman gyud ang iyang pagbuot. Nya siya gyud mao ang atong hari, dili ta maghari-hari. Ingna kono nang imong tupad nga kinsay hari sa imo rong kinabuhi. Kinsa roy imong gituman, ang imong gusto o ang gustos Ginoo. Sa atong unang pagbasa, hisgutan diri nga niingon si San Pablo ba nga pailob kamo kanako, kay mura kog buang-buang nga masilos ko ninyo. Di ko gusto nga maadto mo sa yawa, kay mura mog akong mga anak nga dalaga nga akong giandam para ipapangasawa sa usalang kalalaki nga mao si Kristo. Pasabot ni San Pablo, matag-usa nato nga nagsunod sa Ginoo, magtinabangay ta nga mahimotang putli at tubangan ni Kristo. Nya unsaon man na kanig yung pagpasaylos mga sala. Muna sa atong pagsigig ampo, labi na santos nga rosaryo nga magbalik-balik taglitok anang amahan namo, hinumduman nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours nga dili ta makapasaylos mga sala. Kay mausad na ang makapaputli nato. Kay saad manas Ginoo, iya maginang tumanon nga kung atong pasayloon ang nakasa nato, matud pa niya diri sa Ebanghelyo, kung pasayloon ninyo ang nakasala ninyo, kamo sad pasayloon.
Nya kung di sad ninyo sila pasayloon, dili sad mo mapasaylo. Kanindot unta no ang atong mga leaders, labi nang naa sa atong gobyerno, magpasaylo ay kining mga team Marcos, team Duterte, team oposisyon ba na sila, ilang lini, magpasaylo ay dili magpadayon og away ang mga nangapil midterm elections ug ang midaog magpasaylo ay kadtong inyong gihatagan nya wa mo butar ninyo la pasaylo alang sad kamo sang kasigig butar nya gisaarang hatagan nya wa ra bagyud idayog hatag pasayloon lang sad nana kay total inig ka human na gyud sa tanan ang moatubang nato dili man kining atong mga kauban dinhis kalibutan kundili ang Ginoo mismo. Og siya mo'y mutan-aw, muusisa nato kung angayan bata dito sa harian sa langit o dili ba. Muna, dili concern nato ang kalibutan. Ang atong concern, maugyod ang langit. Kay tuwa dito ang tinuod nga gingharian, tuwa dito ang tinuod nga kalipay nga way katapusan. Muna dinis ato sa kalibutan, ampo kita nga dili ta ibutang sa lisod nga pagsulay, dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta ta niining mga pagsulay nga dautan. Pagampo sa katawhan. Si Jesus nag-ingon kanato nga siya kanunay muhatag sa tanan nga atong gikinahanglan sa iyang ngalan. Busa malaumon kitang moingon, amahan, dungga ang among pagampo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay, og makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini, og walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas, kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang imong mga suga, kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsa may maayong isuga? Ang ngit-ngit, isuga ni mos hayag, o ang hayag, isuga ni mos ngit-ngit? Naay istoryang Kristo din nga, mura sa tag magkatawa, naingon siya, busa kung ang imong suga, kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayod niini. Pero posible sa tingali, magsuga kag kangit-ngit kay naa kas hayag, or magsuga kag hayag kay naa kas ngit-ngit. Hay may sakto ana. Magsuga og hayag kay naa kas ngit-ngit. Dili magsuga ngit-ngit kay naa kas hayag. Mao na siya. Ang ato rong kalibutan gihasol aning depression, despair, hopelessness. Daghang naghikog gani karon dinhi sa atong parokya nining milabay nga mga pipila pa lang kakatuigan o pila ka buwan
nanay na naghiko gyapon, uban sang mga parokya na gyapon, labi na gaing nasod. Ngano man tungod kay ang suga nila sa ilang kinabuhi kangit-ngit. Ug unsa man ang suga na kangit-ngit, kana gyung sala. Ang sala karon murag wala na kaayo ang tao mahingawa sa sala. Pragod anang magpuyo-puyo. Puyo-puyo, dako kay ng sala. Pero sige silag paningkamot, siging trabaho kay ang ilang lawas ilag yung buhion. Ang ilang anak, ilag yung atimanon, butangan pag yung vitamins, pakanon yung vitamins, mga immunization, kay para dili mataptan o mga subaw-subaw, pero silang duha, way kasal. Mauna siya'y ang suga nila sa pamilya, kangit-ngit. Napaganiuban, muhilak, kay ang ilang anak nga gamay, himatyon, kay naay sakit, muhilak. Unya, wa mo hilak nga silang duha way kasal. Luoy kayo. Naiuban nagkinabitay. Nagbuwag sa ilang original nga pamilya, nagkinabitay. Nya sige yung jogging, siging zumba kay para healthy, pero ang ilang relasyon kangit-ngit. Mao na hinahitabo ros kalibutan. Nasa uban daghan kay kwarta, hala tigom gyud kwarta niabot nag millions, billions, mangurakot pa gyud diha sa gobyerno or dinhi sa simbahan. Pero ang ilang kinabuhi pulos sala. Munang ang kalipay wa gyud diha. Matud pastubag nato sa Salmo, ang tanan nilang mga kagulanan or sa tanan nilang mga kagulanan luwason sa Dios ang matarong. So kung magtinarong ta sa atong kinabuhi, mga igsoon, mauna na ang kahayag og luwason tas tanang kagulanan. Why stress? Why despair? Ngilingay mong tupad ing na wa na kay kagulanan ron. Wa ra ka maguol anang imong naong na ang iuban karon naong lang naka-stress na nila luoya. Tanawa diri si Kuan San Pablo sa unang pagbasa. Matod pa niya, ang akong gipagarbo, kung magpagarbuhay ta, ipagarbo nako ang akong mga kasakit, ang akong mga pag-antos. Katawanan sa ni si San Pablo, ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, mao'y iyang gihimong garbo. Kita garbo man ta nga, hayahay kay ko, buotan kay akong bana, gwapa kay akong asawa, sana bright kay akong mga anak, malampuson kay akong negosyo, nakapalit na sa kong bagong yuta, nakatukod sa kong bagong balay, bago na sa akong sakyanan, proud kay ta ana. Pero si San Pablo lahi, ingon din siya nga, kapila ko mapriso, kapila ko gilatos, kapila ko gibato, kapila ko nalunod, wa ko'y kaon, 24 hours kung galutaw-lutaw sa tubig. Muna iyang gipagarbo. Nganuan, kaya ang iyang giantos, mauman ang pagsangyaw sa buhat ug sa pulong sa Ginoo. Muna hunongon tananing pagpagarbos mga butang sa kalibutan. Matod pa ni Kristo ay mo pagtigom ug bahandi dinhi sa kalibutan. Kay mawa ra na usa lang kapag pamilok, either kwaon nas kawatan or makutkot nas taya or mawa nas imong kamot kay nihunong nakaginhawa. May pa, kung saan man ang bahandi, ipalit og slot. Bitaw. Sige pamantarog pamaligyag slot sa Sitio Itukod nato nagbalay sa mga wapay balay. Nya kaning atong balay nga arang-arang na, ato na lanang ayom-ayomon. Kadtog yung way balay mo'y atong tukuran. Dako kay tagbahandi ana didto sa langit. So munay atong suwayan pagbuhat. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Jesus nagtudlo kanato unsaon pagtigom og tinuod nga bahandi. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo, kaluy kami.